Gerat na kung sining lagubo, ngawat na pagsaging. Nangawat na pagsaging, sayang magsaging kasi wala nila kuha nahinog na. Awa. Ha? Nahinog na. Wala ba'y bugtok? Ila man yung bugtok sa ijang punggay kay ay mga mansa-mansa na, miss. Sipi adaan tay. Kay piliin ng kuan. Pwede pa. Di na may nangalatag ikaon sa ilaga. Nga buho, pangkaan na bitaw nas ilaga kay dugayan may wa man lagi tuba. Jud sayang man. Tuba na lamang undoy. Dari sa amang kilid ba? Bang sagingan na. Saging sa tag-ida daris bay. Wa man nila kuhaan, dara masaya nga. Aga ko mahadlo ko ning suot na guys kay daghan nagbaso. Morning guys, wa pa ko ilis, mo pa ning suot gabi kay buntag pa man. Unsa akong tataad maligo kay marag wa pa ko smooth maligo. Wala pa dagang uga sakit ang puson. Girigla ko. Kapoy ang lawas so. Di guro ko mulakaw karon pero basig sundo ra yung palakon magpada sa mga giveaway bitaw kay sige mo kong panghatag sa mga followers o mga subscribers o mga perfume, mga sabon, lugon sa mga dawat, pwede harap pang share. Basta si Undoy, rami ang palakun. Yan, nag-cellphone naman, nasa pa. Nagkugi man yung taon ni si Zaoy, ito naghaling. Magdang aguro ni saging. Char. Kuwang na lang maginamos na, di. Wala man ginamos. Tsa, kuya, hugasan pa. Sa kadiha, hinugasan pa. Magbubilaak sa ko dari na mga karton dani daghang mga karton kay mga products lagi dani ja hanggi pang hinahinadyan na di-dispose sa mga subscribers or followers nga mga active mo yang pagdagan dyan ako napilian 5 ni sila kabuo unta sunod ikaw na pay ang tagaan basta kay mga solid nga supporter ba ngita ko dari kung sayang nihata daghan ko mga bunakid dari nga box kay bunakid na nas dalton kay igit naman si Jasa umil so, hilak na. Hilak dyan ako na. Okay. Ako mga perfume diya. Halagi pang hatag. Ang hatag niya na to. Kay ako makasuway po. Ang ihatag. Kani, tagduha-duha. Min, ugumin kay para sa ilahang Paris. Panit daw eh. Dalton! Kuha ko milk. Milk. So, nagpalit gadyo ko og mga aing ani. Pero na tayo kasudlan. Tanaw. Nagibilangan. Para ni sa ang mga followers. Arong di ko manimaw ang anso no. Magkajab-kajab. Napod may kapahumot. Aning giduha para napod sa imuhan Paris. Tagsa mo. Uwa kay Paris pangita na. Ha? Karong tagaan mo daring pang men. So, ang reason po guys, nga na lang magipanghatag hinahinay mga perfume nga stock dari kay di na ko magnegosyo perfume. Sakit man sa ang buot niya, di na ko magnegosyo perfume. Na lang magipanghatag hinahinay ang mga stock dari. Sunod, makuha mo gani ko haragya pong ipanghatag kay bitong gansi ha? Negosyo po. Kanang wala na bitong gapong hudinan siya magsakit rin ang dugha. So, badyo pa'y na lang magiundang mo, tuningan ako. Badyo pa'y mag-affiliate kay mas mukita pa ko mag-affiliate ko kanang bitong daghan ng mga product ipang kuan sa TikTok ipang baligja kaysa mag-focus ako dari sa usa ka baligja nga mahala na magud supplier anja ugahang itaas ang presyo murag di na jud pud mahalin ba mo nang kuan murag di na siya pang masa ang presyo sang supplier ja mag-change ako supplier galabad na maghang uoy mo nang ingan ako undangon na inang negosyo ha nalaman ni ipanghatag. So, marag mo ang magpikuan sa kasing-kasing. Total, mas okay man ang affiliate ko. Dako pa nung kitaon. Kay, igo na lang ko mag-promote. Nga naka-decide ko nga. Kani, naakya po ka itong mga perfume. Pero na lang bang ipanghatag. Which is good news na yun po na sa mga followers. Kay, everyday na ako mamili comment. Nandya, kasahon ra nagpadawan sa awi ko magpada. Everyday na ako mamili comment. Na lang ang ipanghatag ni. Kay, maraman og kapuyan ako sa negosyo bitaw nga arang hagua dagamay ra ang kita
magsakit pag ang daghan maganahan na magbalanse ko sa ginansi. So man sabihan na lamang ihatag malipay pa ko. Total na po ko laing pagkakitaan maka-affiliate ko ingan na. So na po ko maginagmay. Nakana na ligo madyo pa mag-affiliate ko kay daghan pa product ang ma-promote. Ja, mas okay pa pag kita ba. So mo ato, congratulations sa mga mapilian dar yan na sa comment section. Bisag sir ko i-comment na kanang about ra gud sa video kay automatic na ko mamili da na og kinsay ang tagaan. Balag din na kami. Ako tagay nga na kay bawo na mapuko og kinsay tig-share jud. Makitaan man po na sa mga wall nga nag amang stock pod og share pa sa mga video. So tabangi ko ninyo guys nga maka 1 million followers ko sa ang Facebook kay inig ka 1 million followers na ang isaad po ninyo nga mas dako og mas daghan nagapanghatag anha sa ato ang mga solid followers. So tabay ko ninyo guys, suportahin ang mga post ug mga video sa Facebook para mo 1 million ta kayong dali ara ganin 800 kay 500 kay pa budget to. Dali ra ning 800 so daghang salamat kaadyo. Padadyon jo suporta guys para mabutag 1 million man kamo ko makatag og dako-dako ninyo nang time. So mga to guys, I'm so happy for today. Happy nga murag sakit pud ba kay 2 years, almost 3 years pa pud ko na ning nagbalik-balik dyan. Dako pud tabang yung perfume pero nag-give up gid siya kay murag di na jud kaya bitaw mahal lak adto supplier. So man sa payahan na lamang ipang pahalipay sa ang mga followers. Kaysa ma-stack ra dari gihagaan ako ni dyan mag-promote wa na ko ganahi. So sidagan guys nita na nag Miss Rachel. Wa mi gunting gagamit undoy. Natay mga skincare ang dawat gikan sa I White Korea. Dito ano? Come here. Bangpang. Uy, nice. Nice. Tigit sa paper bag. Yung kuya, Come here, come here, come here. Come here. Ay, wait mo siguro ni. Ito nanay. Ay, di ni ay white. Lagi, kapi lagi. Kang ma'am day ni. Buwang, naman abrihan man ni nangi. Asa kay kang ma'am ni. Ha? Kang ma'am ni nga. Karandang. Masang basa lagi ng email. Kulbaan naman to. Klaro ni pa dyan. Klaro ni. Hindi na lang na alin. Basahan sa nag-email. Susis kabinet. Nagbuwang na. Kuha na guys. Kanalay. Coffee siguro na. Coffee. Ay! Nakita na nga tutoy. Ginatabang na. Saan naman yung matani ng rape naman eh. Pagtanawin ay white na. Nagbuwang. Kaya nga magtaga ay white good guys. Nga padadaan ko nilang mga skincare. Abi kung ay white na po na basag cinder. Gikan na nis tagpilaran. Gikan dain na sa... maghimura ko na content sa FB. Kagbuwang na kulban ko. Kaya kung ano naman ipipirbag. Ngog ay white. Hintay nga to. And naka-check pa nag-email gudugan sa instruction. Ay, project ba? Project bag ha? So tanggal doon ganina guys. Nilaw-uy nga isda. Ito nga nahod kabunggay. Karon kay isda ni Jeron. Kasig itlog ra laman. Ako dato man hapon alas 5 media or size asahay. Pero mostly jud alas 5. Ano na pakanon siya kay. Yung kay lisan pa kay gabi na nimo pakat yung mga advice sa doktor ko karon pakanon sa jud kay. Sa jud pa na jama to. Mahilisan pa ba? Silinin kay paulilin man na ini pulis sa hapon. Kay napidang bata. Sabado sa hapon, uli na po sa balik, lunes na. Kaya manimbar na po may Domingo. Ako rin magkuanggal to Domingo. Busy po mayroong si manakakadagan may mga panglakaw-lakaw. Nanapagin ko yung project ito na abot ganina ang yabrihan. Abi ko ag sa I White Korea to. Mandi ay, lain man da ito. Pero anyway, harap nung i-share ninyo. At ang inyo sa Facebook kung sa to. Basin, fit po to para ninyo ba? Nagtanang panit. Kaya nagsiglaag. Kung ko'y ligo, doon kaadlaw, kaya nasakitan ng puso. Hindi pa mauwan puso pagkatagak nas motor. Sa kuan siguro kaya sa lighting, kaya sa personal, di man kadyo yung totalitan. Yung puti man dyan kurong mga time. Ngit-ngitan mo guna yung suga. Agasa mo kong kasuga. Naduha man ako suga, ano na. Agasa kasuga. Bukong din, siguro kaya mag-ingana man mo. Ano na, paadlarag apil kaya magpakalipong. Mo na nagsaging ganina guys, medyo na alat-alat ang nag-uban. Mo nagi ko ang undoy ganina. Gideng agwa naguhing kay wa man pud sa hukara. Wa man sa hukara, anza karon namang palis gihukad, nakapangisnak na hinom ko ganina, handa tong snack. Bintahan na jugang naon guys. Kanin do nakita guys mga uwat na laman na. Wa na jud koy bugas nga kuan, kari na naman usa. Bintahan na jud. Lahi na gyud texture. Na.
Ako nag-filter pero tanaw nangamatay di pagbugas. Dito para sa una bito nga grabe yung texture sang na ganang grabe yung kag-grunted. Bintahan na jud. Although na pa yung mga uwat, pag mawa na ning uwat, murag okay na jud. Yeah, bold degra lang ipasid ani jud. Bahugan rin na sa kuan. Isda kay wan mo gutoy unod. Bahugan ra nagkamugay wan na mo gutoy fish kay wan ra bigay sa banglin din nag-apod na mi ganina. Mo man ni madali-dali na pasud ani jud kanang bitaw ko makaluto. Dali ra man. Igura man ibol jud mukha ni sa egg.